Asa mo to dibutang? Uy! Uy! Ganyan ko pinangita ni mo. Butan ako kwarta diri na ba? Kwarta? Asa mo to? Di mo kwarta? Oh. Limot ko asa mo. Diri na mo butang? Diri gini. Limot ko ba? Namay na adto daw basig kuha daw ay. Pila mo pod? 500. Palitan ako to. Ay, sus! Palitan ako to bugas. Si paring upaw. Nanguhag kahoy to. Hoy, Sigurado. Ganyan budak. Isa pre. Palit ito pandisal. 500 kwarta tibok. ay. Nakita din niya diri. Oh, Diri to tingala ko gang ngisisid maayo siya. Pre, diri na pantog 500 pre. Pandisal pre. Ni 500 tibok ang gatas ko ah. saon na. Palitan. Kas ba? Sao man ron? Hulmil lang ko dami. Nakay kwarta dia. Na. Hulmil ko eh. Kaya ako lang ilisdan kung magkakakwarta ko. Ate, gibot diri na gibutan ako. Ulam ka? Ano ito kawala noon? Ulam ka? Mulam ta ko. Palit ram gyud mo tuba. Uy, dili. Ha? Dili ipalit ako, bukas ko ipalit. Pat bugas ka bago kakagaling. Dakang igagbugas ito sa inyo ha. Yun, hurot ka pa. Atik-atik radyo ka ipati mong tuba. Pati hurot. Anong diri man imo gibutang? Diri ko ba kay naaya ko giadto di sa unahan oh. Alam na. Ikaw gyud. Ikaw gyud. Diri oh. Ya basi ako tong tagas ug buhok makarga nimo gapos motor. Dili. Tagas ug buhok. Durog diri man kani agi oh. Ana pa ana ka dito ana. Kita deh ka. Kita gitawag tika. Wadyo ka naman sila ko. Sakpan na po. Ikaw perju. Sus. Paano naka-helmet niya. Perju mo gitu. Nagkarga sus taas ug buhok. Ikaw ba? Niid ba po deh ka? Alam mo nahurot mo nimo purok. Ni agi man ka. Sus dire gibutang kwarta di ka mo taw dire butang kwarta mo. Oh, naato ko dito. Dire siguro mo ga mirinda gahapon kay lami kay landong kayo di mangga dire. Oh, Sige, nagka kwarta dia. Wadyo ko kwarta ba? Wala dito. Saon lah. Sige lang kay ako kasawang magpadala tong kwarta. Kay ibalik naman kay sa abroad. Balik naman. Basig dugay puto mo. Padala lang dito, isa ra to katawag na ko. Isa ra to katawag na ko. Padala to. Wala tayong problema, padala tong kwarta. Ako inon nga padala kong kwarta dire kay ipalit kong tuba. Ha? Ay. Salad. Dili day tuba, ikaw ipalit ako kay importante gamit sa mga eskwelahan ba? Eskwela na pod. Pasok ka na ba sa mga bata? Kabalo ka? Tama dai no. Anak na ko nga pito ka buok. Sunod to iputo muli. Pito ka buok akong anak. Puro kinamagulangan. Kadikaan. Saon na. Asa ilan na mo kinahan? Pito mo ka buok inahan. Puro kinamagulangan.